Para kang Honor Mayor Rose Olafson, Mayor sa Baroy, Lanao del Norte. Mga kamatuoran ug mga kasakit, facts and grievances, kiningdalan nga lote nagalagad sa kapin 23 ka panimalay, usa ka simbahan nga adunay kapin sa 100 ka miyembro, daghang fish farms nga mokabat og 25 ka hektarya, usa ka beach resort, ug pipila ka gagmayng mag-uuma nga nagaproduce og alimango, bangus, tilapia, bangus fingerlings, lubi, humay ug mais. Ang tag-iya sa yuta nga pribado nagbawal ug nagkontrol sa dalan nga lote. Gipamubo lang na ngadto sa usa ka metrong gilabdon nga dili tinuod nga dalan, kundili atop lang sa umahan sa humay. Kon magulan, labi ka lapok og delikado, hinungdan sa madalas nga disgrasya sa mga naglakaw ug mga nagmotor. Tungod aning kasamtangang kahimtang nga pigot og delikado, dili makasulod ang ambulansya nga nagbutang sa peligro sa kinabuhi sa mga pasyente. Dili makasulod ang bombero nga nagmugna og dakong peligro sa sunog. Dili makasulod ang mga lubong, kinahanglan dalhon lang sa kamot ang lungon. Ang mga materyales sa konstruksyon kinahanglan pagabahin bahayon ug pagadala sa tiil nga makadugang gasto. Ang pagbaligya sa mga produkto sa uma ug palaisdaan na limitahan pag-ayo nga nakaapekto sa panginabuhian sa mga residente, legal nga basihan. Presidential Decree Number 957, Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree, Section 31, nagdili sa bisan unsang pagbago o paggamit sa dalan nga lote gawas sa giaprobaran. DHUD, SLURB, Road Lot Standards, nagkinahanglan og minimum nga gilapdon nga 6.5 metros. Alang sa gagmayeng dalan, ug mas lapad pa para sa mga secondary or main roads, ang usa ka metrong agyanan layo kaayo sa saktong pamantayan. Civil Code, Artikulo 649-657, nagahatag og katungod sa right-of-way, nga igo para sa mga yuta nga walay agyanan, apil na ang sakyanan og emergency access, mga hangyo, requests. Imbestigahan ang ilegal nga pagpugong sa dalan nga lote sa Purok 4, Barangay Baroy, Daco. Suguon ang tagiya sa pribadong yuta nga ibalik, dayon ang tibuok gilapdon sa dalan sumala sa pamantayan sa DHSUD. Siguraduhon, ang walay pag-undang nga pag-agi sa mga sakyanan alang sa mga residente, miyembro sa simbahan, mga magpapatigayon o magpamaayong pangisdaan. Makig-koordinar sa munisipyo sa Baroy, aron formal nga madonar o madeklarar nga pampubliko ang dalan, aron malikayan ang mga umaabot nga babag. Mga kalakip, attachments, mga litrato nga nagpakita sa usa ka metrong agyanan og salapok nga dike, mga sinumpaang pahayag sa naapektuhang residente, mga mapa o plano sa subdivision, kung adunay, mga titulo o tax declaration, kung naa, daghang salamat hon, Mayor Rose Olafson, sa imong kaluoy og pagtagad. Niining makabungog nga problema nga nakaapekto sa kaluwasan, panglawas, panginabuhian, ug katungod sa publiko sa Purok 4, Barangay Baroy, Daco.